gipahapa ug dayon gipusasan kining usa ka lalaking nakasuot og hoodie jacket. Siya si alias Rodel, 22 anyos, residente sa Almendras District, Padada, Davao del Sur. Subay sa report sa kapulisan, nadakpan ang suspect pasado alas 12 sa tungang gabi, Oktubre 1, 2025 sa gilusad nga drug buy-bust operation sa kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II, ang hepe sa PDEU. Human magbaligya og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu. Nasignitan pa ang suspect og laing duha pa ka mga sachets nga adunay gituohang shabu nga tanan-tanan mobaloro sa 20,400 pesos. Nasikop ang suspect sa Proc 3, Barangay Kabligan, Matanao, Davao del Sur nga gikonsiderang street level individual sa illegal nga droga. Human gibasahan sa Miranda Doctrine, gidadayon ang suspect sa Matanao Police Station nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.